Ulan, sa dihang muligid ang panganod ug mutulo ang langit. Ang kadaghanan malisang, pasang sapatos, traffic sa dalan, ulan sa kasakit. Pero ang ulan dili lang simbolo sa pagsulay, kay ang matagtulo nga imong tan-awon sa bintana pahimangno nga sa kahayag ug kangit-ngit na ay paglaom. Dili lang kini luha sa langit, kundi halad sa yuta nga gigutom ug kabasko. Sa panahon nga murag dili ka makalahutay, musugod og ulan ug musugod usab ang pagbag-o. Ang binhi nga gilubong sa yuta mukutkot, muturok ug mahimong tanom nga mohatag og kinabuhi. Busa ayaw kahadlok kung magsugod na ang ulan, ayaw palong sa imong damgo tungod lang sa pagkabasa. Tungod kay ang ulan wala nagdala og pagsulay, dala pod kini og paglaom. Paglaom nga matapos ra ang bagyo, paglaom nga adunay masanag nga buntag, paglaom nga bisan pa sa tanang kasakit adunay kabag-uhan nga moturok sa imong kasing-kasing. Ulan, simbolo sa imong kalisdanan ug sa imong kaluwasan. Dili kini katapusan, kini ang sinugdanan.